Tungod ra gyud ni ining Valentine's Day, maminyo ako nga di paridi. Alright mga idol, so before kumukanta, nauna ko'y pangutana. Gusto ba ka nga mo palit? Or nagnegosyo ba ka og ukay-ukay? O pili mga mare, mga suki. Darugag ukay, darugag likli, kung wa bay buslot o way kisi. Ops. Ang imong gikuha, iuli. So bisan asa pa ka idol, pwede ka makapalit through online. Direct message lang ninyo ang iyang FB page nga CFBJ Ukay-Ukay. I-message lang ninyo for more info kung unsaon nga makuha ninyo ang items, pila ang price ug pila sad ka pieces. Alright, so 100% legit ni siya idol. Sa Ukay-Ukay, kwartang gamay, okay. Sa pag-abot sa February 14, grabe ang among banding-banding. Ang gwapa ug siksikong uyab, gihatagan na kukuwak nga larag. Naglakaw-lakaw kami sa dalan, kaming duha way laing kauban. Nasumpok mi sa kalibunan, ug dito ako siyang nahinaykan. Ug sa dihang ako kikuyawan, kay wa na tunghae sa iyang binuan. Tungod ra gyud ni ining Valentine's Day, maminyo ako nga di paridi. Kada adlaw kong makulbaan, ug dili na ko mahimutang. Ako baka siyang biyaan, basin og iya sab kong ipabarang. Nipalit ako og titi, kung do na bagyo'y nahimong baby. Nakuhaan ako ang kabalaka, kay negative man ang resulta. Ug sa dihang ako gikuyawan, kay wa na tunghae sa iyang binuan. Tungod ra gyud ni ining Valentine's Day, maminyo ako nga di paridi. Sa pag-abot sa February 14, grabe ang among banding-banding. Ang uyab nako nga sweet 16, nakuha iyang pagkabirhin. Usa ka mong mga batanon ay padala sa mga tentasyon, kay daghan na ang nabuntisan, giba ang kandayon gibiyaan.